magahin kita og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa sermon, ang pagtuon ni Judas Iscariote. Sama sa inyong nahibaluan, si Judas Iscariote, usa sa 12 ka mga tinun-an ni Jesus. Ngano nga si Judas Iscariote, nga usa sa 12 ka mga tinun-an, miabot sa punto nga iyang gitraidor si Jesus. Sumala sa rekord sa Biblia, ang iyang kahakog ug tinguha sa material nga mga butang mao ang nagbuta sa iyang mga mata sa kamatuoran. Sa katapusan, si Jesus nagpamatuod bahin kaniya nga nag-ingon, maayo pa nga wala siya matawo. Dili buot ipasabot nga ang material nga mga butang kinahanglan mawala sa atong kinabuhi. Apan, tungod sa material nga mga butang, ang binuang nga mga buhat sama sa pagbiya sa atong pagtuo, pagsalikway sa kamatuoran, ug bisan ang pagbudhi sa Dios dili gayod ang kay mahitabo sa Sion. Atong tan-awon og dungan ang 1 Timothy chapter 6 verse 7. Unsa bay atong dala sa pagkatawo nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontento kung makakaun ug makabisti. Apan kadtong buot madato mahiyagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlud sa tawo ngadto sa kaalautan ug kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo. Unsa ang giingon nga mahitabo kanila? Adunay daghang hinungdan nga makahimo kanato nga mahilayo sa atong pagtuo. Tungod sa tinguha alang sa kalibutanon nga dungog, usahay tungod sa kahakog sa material nga mga butang, usahay tungod sa mga isyu nga naglambigit sa laing kasarian, ug labaw pa niini, dili maihap nga uban pang mga butang ang mahimong mga babag ug mga kapandulan nga makapugong kanato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Makaingon kita nga sa kaso ni Judas Iscariote kinitungod sa salapi. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Unya, unsa may angay natong buhaton? Atong tan-awon ang verse 11. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Mao kini ang gipahayag sa Biblia. Unsaon man gayod nato pagbalik sa walay katapusang gingharian sa langit? Unsaon nato pagbarog nga walay buling ug walay ikasaway sa atubangan sa Dios? Dili ba angay nga ang atong mga hunahuna mapunting niini nga direksyon? Bisan asa adunay material nga kapuslanan nga gitanyag, adunay mga higayon nga kini madawat pinaagi sa matarong nga paagi. Apan dili maihap nga mga tentasyon nga makuha pinaagi sa dili matarong nga mga pamaagi, mahimo usab nga ibutang sa atong atubangan. Pinaagi sa sermon karong adlaw nga giuluhan, ang pagtuo ni Judas Iscariote, atong pamalandungan kini, bisan tuod si Judas usa sa 12 ka mga tinun-an ni Jesus, unsa man ang kanunay nga nagpabilin sa iyang kiliran? Atong ablihan ang ebanghelyo ni John chapter 12 verse 1. Unom ka adlaw sa wala pa ang kasawlogan sa pagsaylo. Miadto si Jesus sa Betania diin, magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya, ug si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini ug hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus, ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay na lukop sa kahumot sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniiya miingon nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos kun dili tungod unsa siya kay kawatan siya.
Sa laing pagkasulti, iyang gikawat ang kwarta. Siya man gud maoy gipialan sa puntil nga sudlanan sa kwarta, ug nabatasan niya ang pagpangawkaw ni ini. Siya kay kawatan sa espiritual ug pisikal, nga nagbutang sa iyang mga kamot sa balaang mga halad sa Dios. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Wala kini gisulti ni Judas tungod sa tinuod nga pagkabalaka sa mga kabos, apan tungod kay kon kadtong mahal nga pahumot gibaligya paugang 300 ka denari gibutang sa puntil sa kwarta. Makapahimo kini og daghang mga oportunidad alang kaniya sa pagpangawkaw sa pundo. Tungod kay ang pahumot wala gibaligya, kundi gibuak og gibubo alang kang Jesus, wala niya kini maagwanta. Karon, samtang pamalandungan nato ang kahimtang ni Judas Iscariote, nga maoy nagdumala sa puntil sa kwarta, asaman nato makita na nga kanunay nagagikan ang tentasyon, kanunay kini nga mo tumawgikan sa butang nga duol ra kanato. Sa kaso ni Judas Iscariote, siya ang gisaligan sa puntil sa kwarta, apan padayon siyang nangawat gikan ni ini. Mauka na ang hinungdan nga gihulagway siya sa Biblia isip kawatan, dili ba? Sa katapusan, si Judas Iscariote nahiadto sa dalan nga wala magpadulong sa gingharian sa langit, kundi sa walay katapusang impyerno. Ang tentasyon kanunay gayod nga mo tumawgikan sa butang nga duol kanato, sama sa atong makita sa kasaysayan ni Adan ug Eva, tungod kay si Eva nagpabilin duol sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Nahulog siya sa tentasyon ni Satanas. Nakita niya nga ang bunga, maayo kan unog matahom tan-awon ug madanihon usab alang sa pag-angkon ug kaalam. Sapagkat tinuod, ang matag tentasyon motong gikan sa atong duol nga palibot. Apan, atubanggan sa ingon nga tentasyon ang atong walay katapusang kapalaran, pagahukman sa usa lamang kahigayon, kung pilion ba, nato ang walay katapusang impyerno o ang gingharian sa langit. Mga igsuon, walay resulta nga walay hinungdan, dili ba? Busa, hinaot nga kitang tanan mahimong matinud-anon nga magtuman sa pulong, mga lagda, mga balaod, ug mga sugo sa Dios aron pinaagi. Sa iyang grasya, kitang tanan makaabot sa gingharian sa langit. Atong ablihan ang John chapter 13 verse 21. Human kini isulti ni Jesus, nasubo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod, sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kon kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus, naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya ug miingon, pangutana si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, kinsa man siya Ginoo. Siya mao kadtong hatagan ko niining tipik sa panhuman ko kini ikatuslob. Mitubag si Jesus. Busa mikuha siya agpan ug gituslob niya kini og gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niya tong dito sa kananan nga nakasabot nga nung gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Sa samang paagi, kunang usa ka tawo, padayon nga magtinguha sa sagradong mga halad sa Dios ug magbutang og daotang kamot ni ini, ang katapusang resulta mao nga si Satanas mosulod sa iyang kasing-kasing. Pinaagi sa pagtulunan ni Judas Iscariote, kinahanglan natong pamalandungan ang kanunay nga pahinumdum nga kita mahimong mga tawo nga mapailubon nga nagkupot sa atong paglaom sa gingharian sa Dios pinaagi, sa pagkamatarong, pagkadiosnon, ug kamatuoran. Sa atong kalibotan karon, daghang tawo ang nalinga sa tinguha alang sa material nga mga butang. Daghang tawo ang nagtuo nga ang kwarta mao ang yawi nga makasulbad sa tanang problema sa kalibotan. Bisan tuod tinuod kini sa bisan unsang panahon, ang Biblia nagsulti kanato nga sa katapusang mga adlaw, ang ingon niya na nga panghunahuna mahimong labi ka dominante. Sa ingon nga panahon, kinahanglan kitang magtinguha ug mas dako nga pagkabalaan ug pagkadiosnon sa atubangan sa Dios, nga mangutana adlaw-adlaw, unsa ang kabubuton sa Dios. Dili nato buhaton ang kabuang sa pagkabuta, agagmayng mga butang niining kalibutana. Aron lang mawala kanato ang walay katapusang gingharian sa langit. Kon si Judas Iscariote, nga anaa gayod sa tupad ni Jesus, nagpabilin pa lang sa iyang pagtuo nga putli ug matarong hangtod sa katapusan sama kang Pedro, Juan,
ug Santiago. Pagkamalipayon unta niya nga nagpuyo uban kang Jesus saging harian sa langit karon. Apan, ang iyang daotang batasan sa pagpanghilabot sa balaang mga halad mipadulong gyud kaniya sa daotang dalan sa pagbaligya kang Jesus sa katloan ka buok sa lapi nga sinsilyo ug sa pagpili sa walay katapusang impierno. Mga igsuon, ang Dios nag-ingon, ang ipugas sa tawo mao usab ang iyang anihon. Sa katapusan, dili ba kini ang bunga sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi diin ang iyang mga hunahuna, ang iyang pagtuo, ug ang iyang espiritu dili takos alang sa gingharian sa Dios? Unsang espiritu ang giingon sa Biblia nga misulod kaniya? Ang Ebanghelyo ni John chapter 13 nagsulti kanato, si Satanas misulod kaniya. Sa pagsulod ni Satanas kaniya, nakig-abin siya sa mga daotang tawo nga nagtinguha sa pagpatay kang Jesus. Atong paklion ang Matthew chapter 26 verse 12. Ang gihimo niyang pagbubuni ining pahumot sa akong lawas, mao'y pag-andam alang sa paglubong kanako. Hinumdumi kini, bisag asa iwali kining maayong balita, sa tibuok kalibutan. Ang nahimo ni ining babaye isugilon gayod alang sa iyang handumanan. Unya ang usa sa napulubduha katinun-an, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkoan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong iganti kanako kon itugyan ko kaninyo si Jesus. Miihap sila og katloan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Niining paagiha, si Judas Iscariote nakig-abin ni adtong kanunay nga nagbabag ug nagpasipala sa ebanghelyo nga gisangyaw ni Jesus aron ilansang siya sa krus. Sila mao ang mga daotang espiritu gikan sa langit nga nagpadayon sa ilang malimbongon nga buhat dinhi sa kalibutan. Atong tan-awon ang Matthew chapter 27 verse 1. Sayo sa buntag ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas, ang traidor, nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya ug giuling niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tawo nga walay sala. Sila mitubag kaniya, unsa may labot na mo niya na? Imo na kanang tulubagon. Unya gipanglabay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unsa ang giingon nga iyang gibuhat? Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila, salapi kini nga bayad sa kinabuhi ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo. Tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag, umang nga gibayrag dugo. Hangtod karon, adunay daghang hinungdan nga makapahilayo kanato gikan sa atong pagtuo. Sa tanan niining mga panghitabo, ang kabubuton sa Dios naglihok aron matuman ang propesiya nga nasulat. Ipadayon nato sa verse 8. Busa kadtong umaha ginganlag, umang nga gibayrag dugo, hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias. Gikuha nila ang katloan kasalapi, ang kantidad nga giuyonan sa mga tawo sa Israel, nga mao'y gibayad sa pagpalit kaniya. Gigamit nila kini aron pagpalit sa uma, sa mamumuhat ug kulon sumala sa gisugo sa Ginoo kanako. Ang matagbuhat nga ginabuhat dinhi sa kalibutan pagabugkoson usab sa samang paagi sa gingharian sa langit. Hunahuna akon unsay gibuhat ni Maria dinhi sa kalibutan. Sa ato pa karon, usa kadto ka pahumot nga bililhon kaayo nga kinahanglan, mugasto og suweldo sa pipila ka tuig aron mapalit kini. Apan alang kang Jesus, wala niya kinigiusik-usikan. Sa pagkakita niini ni Judas Iscariote, nasuko siya pag-ayo ug miingon nganong giusikan man kini. Samtang atong pamalandongan kini nga asoy, gibuhat ba kini ni Maria tungod kay wala niya giisip nga bililhon ang pahumot? O tungod ba kay iyang giisip siya nga labaw pa kabililhon? Tungod kay si Jesus mas bililhon alang kaniya, iyang naamguhan kini ug gibuhat niya kini. Apan, si Judas Iscariote, sa iyang kabuang, mas gipabilhan pa niya ang pahumot kaysa kang Jesus. Tungod niini, kining daotan niyang kasing-kasing mitubo ug midako, hangtod nga si Satanas misulod kaniya. Gitraidor ni Judas si Jesus aron ilansang sa krus, apan unsa may nahitabo kaniya.
nakaangkon siyag makalilisang nga kataposan. Naghikog sa iyang kaugalingon nga wala gayod magamit ang katluan ka buok nga sinsilyo nga iyang nadawat. Ang usa ka kaso nga sama ni ini makita usab sa propesiya bisan sa mga panahon ni David nga naghulagway kang Kristo. Atong susihon kini nga panghitabo sa 2 Samuel chapter 17. Atong basahon og dungan ang verse 22. Unya si David ug ang tanang tawo nga mikuyog kaniya, milabang sa Jordan ug sa pagsilang sa adlaw, nakalabang na ang tanan. Sa pagkakita ni Ahitofel nga wala tumana ang iyang tambag, si Ahitofel mao ang magtatambag ni Haring David. Apan, sa dihang si David anaa, sa dakong kalisdanan, gitraidor siya ni Ahitofel ug midapig sa iyang mga kaaway, ug naghatag kanila og tambag. Hinuon, nangilabot ang Dios aron ang tambag ni Ahitofel dili dawaton. Nadani sila sa pagpaminaw sa usa ka tawo, nga ginganlag husay imbes kang Ahitofel. Gimonturahan niya ang iyang asno, ug mipauli siya sa iyang syudad. Unya gihusay niya ang padagan sa iyang panimalay, ug naghikog siya. Gilubong siya sa lubnganan sa iyang amahan. Si Ahitofel suod kang David, sama nga si Judas Iscariote suod kang Jesus. Midapig si Ahitofel sa kaaway ni David ug naglaraw batok kaniya, apan sa dihang ang iyang tambag sa katapusan gisalikway, mibalik siya sa iyang lungsod nga natawhan ug naghikog. Pinaagi ni ini, atong makita gikan sa mga propesya sa Biblia nga si David naghulagway kang Jesus ug si Ahitofel naghulagway kang Judas Iscariote. Si David ug si Jesus, si Ahitofel ug si Judas Iscariote. Dinhi, atong mapamatud-an pag-usab nga ang tanang mga propesya sa daang kasabutan na tumandiha sa bagong kasabutan. Busa, unsa man ang kahulugan sa tanang panghitabo nga nagakahitabo ni ining kalibutana. Kining tanan ginatuman usab didto sa langit. Tungod kay ang tanan matuman sumala niana, kinahanglan kita nga maghinulsol dayon ug motalikod sa bisan unsang mga pulong o buhat sa atong kinabuhi sa pagtuo nga napakyas sa paghatag og himaya sa Dios aron kita magkinabuhi sumala sa iyang makapahimuot nga kabubuton. Sa pagkakaron, tingali dili pa nato hingpit nga masabtan ang tanan. Apan, sa kataposang adlaw sa dihang hukman sa Dios, ang tanang tawo, sumala sa ilang mga binuhatan, iyang ipahimutang ang tanan sa hustong dapit ni ini. Busa, kita, ang mga anak sa Siyon, kinahanglan gayud nga dili mawadaan sa atong mapasalamaton nga kasing-kasing, ug kinahanglan nga mosunod kaniya, nga matinud-anon hangtod sa kataposan, bisan asapan niya kita dadon, dili ba? Palihog tan-awa pag-ayo kung giunsa, pag-alagad sa mga tawo ang Dios sa dihang mianhi, siya dinhi sa kalibotan diha sa unod. Kung giunsa siya pagtrato sa senturyon, kung giunsa siya pagdawat ni Zakeo, ug sa unsang nga kasing-kasing gialagaran siya ni Maria. Makita ninyo nga, kadtong nagbuhat ni ini, nga paagi, dinhi sa kalibotan mao, ang gitakda alang sa gingharian sa langit. Tungod kay sila mao ang mga tawo, nga mubuhat sa samang paagi, didto sa langit. Sa kasukwahi, ang mga tawo sama kang Judas Iscariot, mubuhat sa samang paagi, bisan didto sa langit. Mao nga ang Dios nag-obserbar na, sa tanan nilang mga buhat dinhi, ni ining kalibutana. Pareho ra kini nga prinsipyo sa dihang gisusi ug giandamdaan sa Dios ang mga Israelita sulod sa ilang 40 ka tuig sa kamingawan alang sa mga butang nga kinahanglan nilang buhaton sa higayon nga makasulod na sila sa yuta sa Kanaan. Busa gikan niining adlaw uban sa bag-ong nga kasing-kasing ug bag-ong nga espiritu hinaut nga kitang tanan maningkamot sa paglakaw diha sa Espiritu Santo ug sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Espiritu Santo. Karon, samtang nasayod na kita nga si David naghulagway kang Jesus, atong ablihan ang Jeremiah chapter 30 verse 9. Hinuon, mag-alagad sila kanako, ang Ginoo nga ilang Dios, ug sa usa ka kaliwat ni David nga mao'y akong paharion kanila. Unya, kinsa man sa ang gipasabot ni ining propetikanhon nga David sa bagong kasabutan. Kitang tanan nakakatuna nga si David naghulagway kang Jesus. Busa, sama nga si Ahitofel anaa sa kiliran ni David, kinsa man ang anaa sa kiliran ni Jesus. Si Judas Iscariote. Atong ablihan ang John chapter 13 verse 7.
Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat. Dili ka pa karon makasabot nganong gibuhat ko kini. Apanon say mahitabuon niya? Makasabot ka raon niya. Si Pedro miingon, dili gayod ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot ka nako. Si Simon Pedro mitubag, kon mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi lihas ta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na og dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniiya. Busa, unsa ang iyang gisulti? Siya usa ka kawatan ug usa ka yawa. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magtraidor kaniya. Busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Atong tan-awon usab ang John chapter 17 verse 12. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila og walay usa kanila nga nawala gawas ni atong tawo nga gikatakda nga mawala gayud aron matuman ang kasulatan. Kinsa ang gipasabot ni ini nga mga pulong? Sa katapusan, kiniya nga mga pulong nagtumong kang Judas Iscariote. Apan, bisan pa sa pagkahibalo ni ini, gipadayon ni Jesus si Judas Iscariote uban kaniya ug naguban sila hangtod sa katapusan. Atong ablihan karon ang Mark chapter 14 verse 20. Mitubag si Jesus, ang nagtunlob sa panuban kanako ni ining panaksan. Ang anak sa tawo mamatay, gayod sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot ang tawo nga magbudhi kaniya. Maayo pa unsa ang mas maayo alang kaniya, nga wala siya matawo. Mao kini ang pagtan-aw ni Jesus kang Judas Iscariote. Labaw sa tanan, aduna siya'y kahuyang sa material nga mga butang. Kini nga panghunahuna, nga mas gipili ang salapi kaysa sa Dios, sa katapusan maoy nagdala kaniya, nga mahimong tawo, nga mobaligya kang Jesus, sa katloan ka pirasong sinsilyo. Gitanaw nato karon ang mga record sa usa nga nanguna sa maong daotan nga mga buhat nga nahitabo 2000 ka tuig na ang milabay sa panahon ni Jesus. Kung kamo ang pabuton, unsang matanga sa mga tawo ang inyong pasudlon sa gingharian sa langit, ug kinsa ang inyong pugnan sa pagsulod? Unsay inyong buhaton ko ng usa ka bangis nga tulisan manuktok sa inyong pultahan, nga mosugo, ablihi, mosulod ko. Unsay inyong buhaton ko ng usa ka kawatan o usa ka tawong nagbuhat, ug sa lawayon nga pakigilawas ang mubuhat ni ini? Syempre, dili ninyo ablihan ang pultahan. Ingon usab niya na ang mga ganghaan sa langit. Ang nabuhat dinhi sa kalibotan matuman usab sa langit sa samang paagi. Busa, ang posisyon ug baruganan nga atong gitinguha nga maangkon sa gingharian sa langit nakadepende sa atong kinabuhi dinhi sa kalibotan. Mao kini ang hinungdan nganong kinahanglan kita magkinabuhi sa pagtuo sa matarong nga paagi. Sa dili pa magtutok sa kinabuhi sa yuta sa Kanaan, kun atong hunahunaon, una kun unsaon pagkinabuhi sa kaming gawan, bisan unsa pa nga kalisdanan ang atong atubangyon, magpasalamat gihapon kita sa Dios. Kung ang usa ka tawo mulakaw sa 40 ka tuig sa dalan sa kamingawan nga dili malimot sa Dios ug mohatag og himaya kaniya, sigurado gayud nga makasulod siya sa yuta sa Kanaan. Dili ba mao kini ang nahitabo kang Josue ug Caleb? Kini tungod kay nasayod ang Dios nga ang maong mga tawo mohatag og himaya kaniya bisan human sila makasulod sa yuta sa Kanaan. Huna-hunaa kadtong mga tawo nga misupak na sa Dios, nagbagulbol ug nagreklamo dinhi sa kalibutan nga usa lamang ka kopya og anino. Wala sila nagpakita og pagpasalamat, gisalikway ang iyang grasya sama sa daan nga sapatos, ug giisip ang kamatuoran nga murag walay bili. Kun kining mga tawhana, tugutan nga, musulod sa gingharian sa langit, magdala lamang sila og kagubot. Busa, unsay gisulti sa Dios? Atong basahon ang Revelation chapter 21 verse 23. Didto wala na kinahanglana ang kahayag sa adlaw, ug sa bulan kay nagdanag man ni ini, ang himaya sa Dios ug ang nating karnero, maoy suga didto, ug maglakaw ang katawhan sa kalibotan diha,
Sa kahayag ni ini, ug dadon sa mga hari sa kalibutan, ang ilang mga bahandi ngato sa maong syudad. Binuksan sa tibuok adlaw ang mga ganghaan ni ini, ug dili kinisirhan, kay didto wala na may gabii. Dadon ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran. Apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad, o bisan kinsa nga naghimog makauulawng buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad, mao lamang ang mga tawo nga ang ngalan na hisulat sa libro, sa kinabuhi sa nating karnero. Ang gingharian sa langit kay alang ni ining klase sa mga tawo. Maugayod kini ang hinungdan ngano nga gibadlong sa Dios ang ubang mga tawo sa iyang pulong nga nag-ingon mga makasasala, pahawa kamo. Ang rason nga iyang gisalikway sila mao nga kon sila makasulod sa langit, dili kalikayan nga mosupak sila sa mga sugo sa Dios, makahimo og kalapasan ug muguba sa iyang mga mando, mga balaod ug mga lagda. Ang gingharian sa langit dili gayod angay mahimong ingon niya na nga dapit pag-usab. Busa, ang gingharian sa langit dili mahimong dapit diin ang maong mga tawo makasulod. Alang kininiad tong kansang mga ngalan na hisulat sa libro, sa kinabuhi sa nating karnero, kadtong mahibalo mo sunod sa nating karnero, uban ang malipayon ug mapasalamaton nga kasing-kasing. Bisan asa siya mugiya, kadtong matinud-anon nga nagmahal sa mga sugo sa Dios, ug sa ilang pagtuo sa Dios, ug kadtong nagpabilin uban kaniya, hangtod sa katapusan. Kinitungod kay ang kinaiya, nga ilang napalambo dinhi, sa kalibotan magpadayon uban, kanila didto sa langit. Mao kini ang hinungdan nganong na-record sa Biblia, kining mga pagtulunan. Magkinabuhi kita sa atong pagtuo sa hustong paagi. Samtang kita nagpanaw padulong sa gingharian sa langit, magmabinantayon kita sa hunahuna ug magmapugnanon sa kaugalingon. Magmapailobon kita og molahutay, ug maghigugmaay kita sa usag-usa, ug magkahiusa diha sa gugma ug panag-uyon. Ang Biblia nag-ingon na nga, kadtong makasulod sa gingharian sa langit, dili mga tigsamok, kundili mga magbubuhat sa kalinaw. Kinahanglan kitang tanan makakatuon nga mahimong mga tawo nga makahimo og kalinaw. Dili gayud kita mahimong mga tighimo og kasamok-sama ni Judas Iscariote nga magdala og kaguol ug kasakit sa kasing-kasing ni Jesus ug sa katapusan maoy hinungdan sa iyang paglansang sa krus. Dili ba nato makita ang susamang asoy sa daang kasabutan sa istorya ni Akan? Kini nga insidente na hitabo human gayod sa pagsakop sa Jericho, ang kinaunhang syudad sa pagsulod nila sa yuta sa Kanaan. Tingali walay tawo nga hingpit nga gawas nun sa tinguha alang sa material nga mga butang o bahandi. Apan, ang problema sama sa kang Judas Iscariote, mahitabo ko ng maong tinguha mas mulabaw pa kaysa bili sa langit sa atong kasing-kasing. Tungod kay mas gipalabi ni Judas Iscariote ang kalibutanong ganansya kaysa sa Dios, wala gani siya magduha-duha sa pag-apil sa paglansang sa Dios, dili ba? Uban ni ini sa hunahuna, hinaut nga kitang tanan magpadayon sa pagdagan nga makugihon padulong sa gingharian sa langit. Pinaagi ni ini, akong tapuso ng sermon. Daghang salamat.